sa ka. Maayo nga adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Marisa. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sorry na. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga-gihulingan Negros Oriental ang atong matatampo nagdasingan nga Marisa. I love you, Marisa. Oh, Eric. Mao na, Riz. Dugay naman kung nakagusto nimo pero karon pa ko nakabaton og kaisog sa pagsulti nimo ini. Oh. May paglaom ka ko, Riz. Nganong mulimod man ko. Ang tinuod, ganahan sad ko nimo, Eric. Kung mao, imo na kong gisugot. Oh, Eric. Oyab na ta. Salamat, Riz. Mao di ay nga lipay kayo tos Eric nga ako nagkitaan kay uyab na di ay mo. Oh, day Joanne. Ako na lang siyang gisugot, uy, kay may feelings masad ko niya. Okay ra na day uy. Buutan man sa nas Eric. Daliras pa na, Riz, no? Wala may bawi nga unom nam deta kabuan. Mao gyud. Mura lang gyud wa. Mayon tag di ka mausab, Riz. Di mawain mong gugman ako. Dili gyud na mahitabo, Rick. Tungod kay love kaayo ti ka. Salamat, Riz. Maayo kay ni anak ka Marisa. Ngano man day ma? Nanawag ang imong magguwang nga tuwa sa Cebu. Paadtuon ko no kaniya kay wa siya kauban sa iyang tindahan. Kaya pauli ang iyang tindera. Mao ba ma? Mao na. O kinahanglan nga mularga dayon ka para sa Cebu. Kung mauna, magkalagyo day tayo ni. Oh, Rick. Kay kinahanglan man nga akong atuon nga akong magawa nga tuwa sa Cebu. Panawag ba anak ko, Riz, ha? Kung tuwa na ka sa Cebu. Oh, Rick. Pag-amping dito. Ikaw sab. Pag-amping din eh. I love you. I love you too. Abi na kung dili ka mo ani din ni Res. Mao may gusto ni Mama tigod nga muanhin ko. Aron, na makatabang-tabang ni mo din sa tindahan. Maulaki. Saon mi pauli man ko na nga akong tende ragot. Maong tabang-tabang lang una ko din ha. Okay rati, oy. O sige lang. Mahimura unya ka mo pauli sa ato kung makakuha na ko og tendera. Sige, te. Salamat, te. Kumusta man ka diha, Rick? Niya, gimingaw na yung taon ko nimo. Parehas na, Rick. Ako sab, gimingaw na kaayo ka nimo. Dugay pa ka mo uli din sa ato, Riz. Maulagi, Rick, uy. Basig, madugay-dugayan pa ko kay wa pa magud makakuha og tindera sa ati, good? Mao ba? Sige lang. Magpaabot lang ko kung kano sa kang uli. Sige lang, ha? Ayaw nagaguol. Mupauli ra lagi ko din, ha? Gimingaw manggug ko nimo.
Parihas bitaw ta. Gimingaw na sad kaayo ko nimo. Pero, antos-antos lang sa agad ta, ha? Sige lang, mupauli ragit ko din, ha? Kining rest. Ako lang unay bahala din sa tindahan, ha? Kay, napakoy tanahon kung unsay kumprahunon ako. Sige, te. O niya, o sa may akong buhaton, te. Panglimpyo lang una dito sa taas. Sige, te. Dako sa bimbay ni ate, uy. Dako kag limpyong nun. Uy, hala. Nag-agas man ang gripo sa CR. Nakalimtan matingalig paong ni Kuya Robert. Tiguang na gining bana ni ate, uy. Limtano na kaayo. Ay! Oh! Kinsa man ka? Ikaw, kinsa man ka? Ako yun na utanan ni mo kung kinsa ka. Anong nisuot ka din sa CR? Ako'y tubagang ni Aka din, he. Marisa? Ikaw tumisi agad? Ote, nakuyawan mong good ko. Ate. Naitaw sa CR good. Kinsa man na siya, te? Ay, ila din mo, oy. Mangod siya ni Kuya ni mo, Robert, si John. John, ako mangod, si Marisa. Grabe ni mo nakasinggit kanina, eh. Ang nakuyawan man ko. Kaya nagtuo magod ko nakalimtan ni Kuya Robert og paong ang gripo. Nya pag-abli na ko, mamasay pagawas ni mo. Mau nakasinggit ko. Sorry kayo, Riz, ha? Di ko tuyo nga makuyawan ka. Okay ra, uy. Dugay na kang nabot din, he? Hapit na 2 ka semana. Mo ba? Di madikagikan. Nganong karon pa man ko makakita ni mo. Yaman ko mag-abot din sa ilang Kuya Robert. O kuan kaning Ate Inday. Pero may bakasyon lang ko sa Leyte. O karon lang ko nga mibalik kay trabaho naman sa rugma. Mao ba? Riz, okay ra nimo kung mahibaw sa kuan sa personal nimong kinabuhi. Aron ba sa magkailhanay tagmaayo ba? Sure. Hi, Riz. Hello. Dili ko ida para nimo. Unsa man ni? Mga pagkaon. Wow! Salamat, John. Gabiin naman. Wa pa man maabot si Junjun. Ay. Noon sa mansad ko eh. Ano nga, nagpaabot naman hinuon ko niya. Ay, dili man hinuon ko makatug ko na. Dili na ko siya makita nga moabot. Nadugay lagi kag uli gabi, John. Oo, kay nangimbitar nga mong boss nga mga unoy sa gawas. Nga naman day, naghuhat ka na ko? Ha? Wow, uy. Oh. Nahibong na ko ba nga nadugay ka? Kining ugma ba? Kuyog ka? Asa man? Sweldo man ako. Nga untas gawas. Na, basig dili mo sugot sa tiinday, uy. Sugot lagi na. Ako rin mananghid. Maayo gani kinisugot sa tiinday nga imo kong ikuyog. Salig ka sa doy kay buotan ba ako? No, di mo tuo ay. Itaw, Riz. Ang tinuod. Kuan. Lipay kay ko. Na may uban ka na ako. Aron nga masulti na ako ni mo ang tinuod akong gibate. Junjun. Ang tinuod, Riz,
Nahigugmat ko nimo. I love you, Marisa. Ako na biya kang gisultihan, ha? Nga may uyab na ko sa amo. Nahibaw bitaw ko. Pero masuk ko dali. Makapaabot naman ko. Kung kanong sa kamaluin ako. Junjun. Dagan ko gi-message nimo pero wa gyud ka mo reply. Rick, pasensya na ha. Nabisi lang yun ko. Karon gani, napakidaghang buhaton. Mao ba? Sige lang. Manawag lang unya ko nimo usab ba? Basig di na ka busy. Okay. Amping ka. Love you. Love you too. Naunsa man ko. Ngano ingon sa nawa naman akong gugma ni Eric. Tungod baka nga layo mi sa usag-usa. Iris. Hello. Ano sa mangga? Naghinuktok man ka? Gimingaw kasi mong uyab? Ha? Wow, uy. May giunahuna lang ko. Ako yung magihuna-huna? Ha? Uy, namuha siya. Ako yung magihuna-huna, no? Pataka lang. Ay, didi ako yung magihuna-huna? Dili, uy. Sure ka? O, lagi. Tuto ko nun ako. Huh? Mailan man na akong nagsulti ka bas tinuuluwa. Totoki ko. Oh. Kana na di ay? Itotok na ko ni mo. Tikasan ay manghahugod ka. June, manggakus man ko, uy. Naibaw ko nga may pagbati ka na ako. Iugbog niya ang imong kaugalingon. Marisa. June. Marisa. June. Ikaw ginakauna na ko, da. Sultihan ako eh. Ako'y nakauna nimo. Nahadlok ba ako ganiha, ha? Ano sa may magikadlukan? Basi magkitaan ang ati Inday. Makakita ka to? Busy magatos tindahan? O niyon sa may plano ni Manako. Buwagi ang imong uyab. Kay mag-ipon ta. Ha? Unsay buwag? Sorry ka, Erika. Magkigbuwag na ko nimo. Nganong makigbuwag man kanako? Nagplano na magani ko nga moanda ako og Cebu sa sunod semana. Pero magkakita taon niya karon, imo na hinuog kong buwagan. Rick, pasensya na. Pero may lain akong uyab diri. Og may nahitabo na namo. Usa, Pasaylo ako. Dili na ko tuyo nga pasakitan ka. O niyo saon, nahitabo naman eh. Nahigugma makuslain. Marisa. Usbon ko. Sorry, gid kaayo sa akong pagpasakit ni mo, Eric. Nahibaw ko nga dako kayo ang saha nga ako nahimon, Eric. Pero unsaon man nga nahigugma man ko slain. Kanimo, Eric, kung namati ka man gani karon, pasaylo ako sa akong gibuhat nimo. Manghinaot ko nga nakakita na kag babae nga para gid nimo. Dinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mga mga higalang, kaagi ni Marisa nga tagagihulngan ni Cruz Oriental. Uban sa awit nga iyang kapangayo, awit nga nagulahan, sorry na. Ang mga kaagi, gibuhatan no doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higala o mga sukinti paminaw,
kinasing-kasing kong kidapit sa papala sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.